Hi, hello, may buntag o may adlaw sa tanan. So, laing sugilanon na usab ang atong mapaminaw sa kanang pasultion. Unang adlaw sa Agosto karon, 2026 ang atong magtatampo nagngalan og si Brick. So, magpabungga siya og handa sa iyang anak kay iyang gisaaran sa adlaw nga graduation. Apan sa wa niya damha, aperte gyud ay daghana siyang bisita. So, banin ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon ni Cedric. So, kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa among YouTube channel, palihog subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko. So, dili na to ilangan, ato nang isunod ang maong drama kung ako ang pasulti. Kung ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kaubaso kong partner, Randy Tayad, magumusta kanyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Cedric. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Cedric. Kaya ang problema ba inis kabuang sa kong anak nga purti cute na kong sugamaka. O kung ano, ingon mong gudaan na yung mga panghitabo. Oh, my love, my darling, I'm hungered for your touch. Alone, lonely time, and time goes by so slowly. At times can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. My darling, I've hungered for your touch a long, lonely time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? Mukha niya, humunta diri. Dong! Ay, sabo kay katanaw, lagod pa rin re. Urso.
Oh, di Perla. Ako, mustan mo ka na, Perla. Ikaw din. Magkayon man, katagan ka man. Tural na kay nagbunga na ang ako mga hilaguan. Ha? Tigali nakapurgit ka. Ha? Graduating ka rin sa ito anak nga si Junior. Ini-graduate ana, makatrabaho na na. Kung makatrabaho na, awa na, paldo na. Kining atong bahay nga daghan kay buslot, ato na yung patapakan. Hasta ng buslot si mga ilaw, ato na patapakan. Eh, giunhan gid ko. Gibirahan na sad ko ay. Sus, andalan ko tinuta rin. Amin nung danon, mao, ang mahalaga. Ilom diha ay. Kaon na rito si Drake. Murag padong na kaspas mo. Mungot iti. Kakaitura yun. Oh, ikaw to aplikante? Yes, sir. Di arang akong resume, sir. Di na kinahanglan. Ha? Wala na mausod din niya ang among resume, biodata. Basta kung sunada lang ang trabaho, dawat ka na. Wala kinahanglan mga college graduate, ka na mga experience. Hawa na na. Basta kung sunada lang makatun sa trabaho, dawat ka na. Kanada. Nindun ni sir da. Oo, bisag bata o tiguang, basta gusto lang makatun og tuduan, dawat na ka. Pila kay mga sweldo na mo na, sir? Minimum. Di ka magmahay. Tulo na ka oras ang mong trabaho. Umasa tulo ka oras, off na ka, pwede na ka muli. Uyang adlaw sa mong pagtrabaho, Sabado ra ug Domingo. Kanang Lunes hangtod Biyernes, di off na nimo. Wow! Wow, sir. Tinood ka, sir? Di na Huwag ka madagjoke. mag-joke, sir. Di kini madagjoke lagi. Tinudan na ini. Kung gusto ka mahi mong sugod ka dayon, sugod ka, dawat ka. Dawat ako, sir. Dawat ka. Ano sa may gusto mong magsugod ka? Karo lang sa badawa, sir. Okay, karong Sabado. Imo sweldo. Advance na. Advance? Sabado pa man ang trabaho. Sugod, sir. Sagdi lang. Anam gimi din eh. Sweldo daan, una ang trabaho. Kadindot ko na ni. Kadindot ko din, higod. Matay. Muro magnagdamgo ko, ano, sir? Wag gid ka masayo. Nagdamgor ka. Hoy. Hoy, Ay, samog siya. Ay, samog siya kami trabaho na ko. trabaho sa imong mata. Ay, aray. Si Aray, unsa may Samoy! Aray ato? Kani mo'y Aray ay. Kagay. Da, unsa man, ha? Siko lang gandam go. Bangon na diha. Tiwas na to gwas-was tong nilabhan ni mo gahapon. Bangon na diha ba? Nahak. Danggurum na ito. Kito ko na ni. Oh, dong si Drake, diin man ka. Ganihan akong nangita ni mo. Uy, sunanda mo. Ay, nabalit ko mga sinina day para sulubong na ko din nagpaso sa itong anak sa eskwelahan ba. Sa'yo paso sa eskwelahan? Unsa mo paso ka? Nalimot ka nga mag-graduate ron nga itong anak ko si Junior. Mauni kayo na day nga dugay na kayo na kong kipaabot. Ug, nay, ayaw sultihin mo anak ha. Kay ako nung i-surprise niya. Surprise? Sumsa na surprise ni mo niya? Ako sa hikaya ng dako day. Maglitson ta. Si Drake, uy, sigurado ka, uy. O day, kay mo ni usa sa kong gisaan niya kaniadto. Kay sa katong higayon nga miabot ang adlaw siyang tawan. O, birthday ba? Kada ba birthday niya? Wa man ta kahikay siyang birthday. O niya akong giingon, mga ako siyang giingnan nga tingbo na lang nako ang hikay sa imong graduation. Hinari kay kwarta. Ay namalit ko daan sa uban. Di lagi kag kwarta. Ako giprinda ang yuta sa ibabaw dahil para lang sa iyang graduation. Maunang hikaya na ko siya dako. Maglitson ta. Unsa? Giprinda na ko ang yuta na mo sa ibabaw para doon ako'y ikagasto sa hikay sa graduation sa kong anak. O akong gipasabot akong asawa nga di lang magsaba kay lagi isurpresa ni sa kong anak. Unya to. Day, perlalay. Paibaw atos manang ni mo dolor ha. Pareha sila sa adlaw sa graduation sa itong anak, ha? Ingna sila nga, imbitado sila. Silang tanang pamilya, imbitado, invited. Uy, silang tanan? Kadaghan na ba ato nila, uy? Silang tanan, hasta mga bata, ipada. Uy, si Drake pasig dili paigo ang atong handa. Uy, mauwaw in town ta. Anong di man, nalimot ka, ha? 5 ka baboy nga kumpaliton. 2 ka buok ang lapaon, 2 ang aslon. Ano, good anak. Na may baboy na to diha. Uy, duha ra man nakbuok. Pun anak ko tuto. Kanang duha, ha? Mo na itong ipalapa. Kay dagko man na, ha? Magpalit lang kog tuto ka buok baboy para lekson. At tukuro sa ilang pare kanorog.
Kining mo Kay namuhi siya baboy ato ka palit. Ato ko niya, Uy, dako abayin mo hikay dahil si Drake. Uy, Tungod kay maunay akong gipaabot tay perila. Inig-abot, inigpaso sa itong anak. Ha? Mapil sa tagpaso. Gusto na kong ipakita sa itong mga kadugo, mga selingan, nga duna na unya tay anak nga professional. O dili nang, di na sila maka-lookdown na to. Kaya na naman tay anak nga professional. Ha? Sila nalay, dunay anak ka professional? O, wa na. Sila rin ay anak? Wa. Mga dakugid kayo nga kung kalipay karon. Maong nangutang ko. Giprinda na ko nga itong yuta sa ibabaw. Para ihikay na to sa itong anak. Ihikay sa iyong graduation day. Prikanor. uy, President Rick, ikaw mo din eh. What is ours is yours. Say ato ba? Ani ako pre, kay gusto kong mupalit mo baboy, pre. Baboy na ang taghan kayo. Pilakbuki mo gusto, ha? Usado, ha? Tulo o pa? Totoo lang, pre. Kudakon. Pre, kining litsunon na ako na, mo ng litsunon, mga tutuwa kong kinanglan. Unsa di ay? Litson, ha? Ano ba litson man ka, ha? Unsa man, ha? Magnegosyo kag inasal pareha sa Papa J? Dili, pre. Graduation sa akong anak, pre. O gusto na ko nga ako siyang hikayan. First time in my life sentence nga maghikay kong dako. Kaysa iyang adlaw na tawhan, wa man ko kahikay, pre. Mao ako siyang gisaaran, promise ko niya. Karon ini-graduate niya, hikayan ako siyang dako. Kanang tibuok barangay ang akong ibitahon. Kiyawa! Yatulor ni! Nabang mo ko'y duha ka bukbaboy dito sa mong bahay, pre. Akong binuhi. Nagko naman to, mautoy akong para lapaon. Kanyang balit mo magpalit pud kog usa ka baka. Kanang 20 ka buok manok, bisaya pud. Grabe yan sa dana. Pero gusto ka, para nila kapalit. Pero hindi sa kapalit ato abling silitsun. Puro Oo. Diba? Kaya dako hikay. Tural kay junior ko na kumuprat. Sige. Palit lang na akong babay. Pila mo na ang tulo ka bukbaboy, pre, para bayranan na akong daan. Mga pila ka. Tayo sa, kuhaan lang, nag-deliver na mo slitson, pre. Kami magka-deliver slitson sa bay. Oo, siyempre. Kamog yun. Sikat ko kayo mong malitsonay din sa atong dapit. So, kamo na ibahala. Sabag? Ha? Okay. Why blima? Kami deliver. Salamat, pre. Kunya, ipaliog lang kong deliver dito sa bahay. Sa Odto, no? Odto na lang, pre. So, kinanglan nga mga alas 11, naanang litson dito sa bahay, ha? Why blima, pre? Basta, matik na. Unya, pre, ang tinai o dugo-dugo, pre, ha? Ano man na siya, pre? Dugo-dugo at tinay tanan. Kinupusan pa yun. Nakanada, salamat kay pre, ha? Sige. Kanusagal ito namin deliver. Karon tapos? Kining karong mga pizza 30, pre. Mao na ilang graduation. Sige, okay. Why blima, pre? Lamat, pre. Nang dulor. Oy, pero lang. Ikaw manggo di ay na. Ay nangumpra di ay ka. O nang, may kinagkita da ita. Magturabon tapos inyo karong gabi eh. Nga naman. Ay, betaron mo na mo ba? Kamong tanan, imong pamilya. Karong pizza 30. Ato tas bay ha. Oy, sa may okasyon. Ay, graduation sa among anak. Si Junior ba? Mo graduate na di ay siya. O, taon. Unya kay gisaaran lagis amahan nga ini-graduate niya, hikayan siya. Kaya wala gid siya makahikay atong iyang birthday. Unya karon iyang gisaad, iyang graduation. Ay, mauba. Adto mo ha, ang mga bata nang. Sige. Mga tumi. Sige na, ang salamat. Ato sa ko kay napo ko'y palitong lain. Sige. Maghuwat mi ninyo nang ha. Lagi. Salamat. Hello, pre. Kumusta? Ako ni, unsa man di ay. Wala ko magkala sa kuntingog, pre. Nanuwag ko, imbitahon ka karong Sabado ba? Pizza 30. Aritas ba kaya? Dada mga bata. Sila tanan. Kung may muhastang inyong irodadaan. Bito, pre. Pagkarin mo naman doon, pre, kay graduation sa kong anak. Ay maghikay mong ko, maunang aray mo nga, ha? Lagi. Tanan, dada. Sige, pre. Salamat, pre, ha? Okay. Sige, bye. Kitsa pa man to akong bitaron, ha?
Ay, gusto, ang maestro sa akong anak. Pero, mahibaw sad siya kung akong sultian. Mahibaw siya. Okay. Tay! Kisa po. Oh, Ay, ito na ko, Tay. sige na ako, pamaliti ni mo. Nanay. Mana pamaliti. Dana, Tay. Kita ka na, nanay. Oh, taga ano ka, sige. Masikuwang pa na, ha? Ba't niya pa may kwarta? Masikuwang na. Ay, sakto rin, eh. Sige rin ako. Sige, amping na, kapay. Amping. Ingat. Ay, gusto. Huwag mo ko kapalit o para labas. Mga umprede ko. Asa na ba tos Perla, ha? Perla! Day! Day, Perla! Dong, Pari ka. nga naman, ha? Kuan ba? Kalimut ko pa mga programas na. May bugas pa. Komplituho na itong sudan ba yun? Wada komplito na itong mga sudan. Wala pa tayo lamas. Ang kanon. Wala pa kapalit og bugas. Aw, palitin na lang ang daan. Usak sako, nga lamasad. Sige. Ako na lang palit. Mulakaw ko ron. Ikaw na usa ang mulakaw? Dili, ikaw. Dili kang kuyog. Aw, og dagang kagkumprahon, aw kita na lang. O, daghan ka. Doon na, habi ka baboy ang lapaon. Ulos sa mga dagko. Way problema sa litson kay, laman tong lito. Sila ramay mo, bahala ito. Sige, kita na lang mamalit. Karon ta mang lakaw? Karon kay sunod og ba na ra bang ilang graduation? Sige, kadit kay mag-ilis ako. Unya, may abot ang adlaw sa iyang graduation. Huwag yun kapungyo, nabantayan yun sa among anak kay nahibuong siya nga daghan mong mga lamas ang among ipangumpra. Unya to. Dong? Tay, hindi kayo mo para sa kong graduation. Nahibaw na ka, Dong? No, sabi mo, wala ka mo maghikay. Gasto lang mo. Pasagdi lang, God. Sa una kasaad man ko nimo, nahinumdum ka tong birthday nimo, ha? Pasabot ka nga nung wa ta maghikay sa mong birthday. Kana tungod kay napikihan mo to atong budget, pero akong gisaan nimo, kani graduate nimo, maghikay ta. O, mauni ron. Nga, wala lang to. Ay, pasagdi lang, God. Saon nga, nalipay man ko nga mag-graduate ka kay makapaso na good make appeal. Mga ako good nga, wala lang good to ba? Ay, manong really man. Naman ko ikagasto. May problema mong good. Sa may problema? Kuhan mong good, Tay. Oo, sa gani. Sulti ko. Sa may problema, ha? Naibayranan sa eskwelahan? Ay, laim, suko niya ka. Ay, pastilan. Sulti gani ko. Masitol ko sa problema. Saan may problema ni mo, ha? Di man ko kapaso. Ayun. Ha? Darong ko niya. Diyo. Kung saan di ka kapaso, ha? Di lagi ko kapaso. Ano di ba ka kapaso? Hakbog mo ko sa subject. Hagbog ba tao na? Huwag mo ko sa beach project. Grabe sa di mo, eh. Huwag ka maghatag. Huwag ka kahatag o project. Bisag das pa na lang tato. Huwag yung ka mo submit. O di ba, bala sa lang ka sa fluorescent. Bungkok ng butaga. Pawa ha? Pawa sa kutubangan. Tingalik malabayan na ka ni kinumuno ko. Pa! Mga butaga. Hello? Ikaw ba rin? Doktor, rin ko sa lechon. Ang rin ko sa, i-deliver na mo na sa inyo, okay na? Lechon ba, deliver na mo sa inyo. Oo, pre. Bungkok ka sa inyo. Hello? Pre Celso? Pre? Naano mo rin pa doon, pre? Pilang ano kabuk? Doon ang kabuk multi ka, pre? Sus, Mariosep. Sige, pre. Giahak na ni. Di bungkok kang dako, yunjura ka. Dong, siya na sila manang dong. Usa sila katak di kargara ba? Ngano ka, uy? Aunsa ka? Dong si Drek. Uy, ginoo ko. Isiga imong mata. Ikutasan ka magmaayos dong si Drek. Nausa ka, uy. Si Drek! Tungod sa ko kauaw, nagpatot ko sa kong asawa sa ospital. Sila nalay ako ipatubang sa mga bisita. Nauwaw ang taon ko. Unya nga akong anak ng kanahan, wag yun ko pakita. Muna akong problema ron, usapon pa rin ako. Unsa may buhaton ako sa akong anak, palihog tabagi ko ninyo. Unsa man ko ka mo pasultihon, Cedric.